Ug karon mga kasyaw, may buntag kanyang tanan. Ako di karon sa pakiboards mga kasyaw. Natulog pa si pakiboards. Puno pong gyanay. Tulog pang duyan gago. Nawa mga kasyaw. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 안 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going 시간은 계속 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 소극한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going crazy Magkatawa si Kuya. Mamalin sa mga kasyaw, okay? Hapit na mo balhin, wala kong makatiwas yung vlog. Harhat to, hara, sugod ha. Di na mga kasyaw, di na pagkari. Kuha na po may. Pero mga kasiyaw, yan ko, may malay nakatulog pa dahi ko. May na akong huluhinuktok anang duyan. Ano na yung kilid? Abot na ako, gaduyan pa siya. Pero wala biya ko gadisturbo, gahilom biya ko, bugsig pamukaw. Kapabot ko niya nga, uwan, umata. Okay, malisod bi kayo. Magbiro ka sa lasing. Huwag sa natulog pa. Sino dyan? Ga-vlog ko. Pero umalin ko kay kamatay. Iyabaw na niya akong mga kanding mga paps. Karon mga kasyaw. Kaning kanding ni Paps. Buwan. Kaning sada kay itong ano, may color kabang. Puti o. Unang kamo, mga kuan, lumad nga mga supporters sa amuang channel. Ayaw naman pumuka. Paningala og kaning content nako. Gabalik-balik og pamalhin og kanding. Kay kaning pamalhin og kanding kada buntag man ay. Unang di naman tabag kaisa na eh. Mura ginaman pumiki. Ala magka-drama mi hare. Magahalok ming doon ni Papi Words. Di. Kung sunod kay sunod, ani po mamiyabas ang pumiron ni Ule. Para pumiharing dool-dool. Wala na mi adtong layo kayo hadtong unahan. Nara mi hare. Agunoy ni Paps, delikado mo sabon eh. Li me. Li. Di man ako hilig mo. Buros niya ni Paps. Buros na eh. Siguro Karing- ako mag-ian nag-ano eh. Kami agkulol kandingan eh. Inani ni Kung pag-umangko na kaya inani ni Paps. Katong basta mga Bombay Paps o katong na yung mga Brahman ba, katong anghit kayo. Mo maning liwata, di na ni siya ang anghit. katong mga walay sungay kung sir. Mudos-dos gito ni mo kimong sunlogon to. Idalos-dos ka. Nay, nawala to sa? Bulungon parang butong. Malin to kay dagang iro gasuro yun niya. Delikado kaya. Bulungon parang butong sa kakanding kinawala sa to man sunod. Hadlock na kay itong ga-vlog. Yung kanding hani mga paps is kanog iro pero dili ingog sigbin ha masig samot na mo kahadlok ang namong isla. Iro ito og sigbin ng iro yung mga karabitong mga
Kasi ana. Mga laaw. Mga walay magtula ba labi Oo. ngon aron tinggo to manggikin ang tinginit. Manubad ug kandeng. Matay asubaron sa munang Bulungon sa amo. di na mo ipalayo. Dili palayo na bulungon sa amo ning kandeng kay Asa ka pula pa. Okay ra mga ano ito yupon ra mga ito. Dayon. Dayon kay ko pa yung mahapon, kahapon labad ako ulo sir. Wala, higad dito tubok hapon hangtod ng gabi ah. katulog ko anang alas 2 pag man akong upload. Ito tumunggiin ho. Walag ba. Kita na. Kita na usa. Ang dali niyang anak sir. Gatason mo nang usaon ta ana. Buang, kana ra ginabuhay buang ni kay mga anak og tulo. Oh. Dili patuti na ikatulo. Gatas. Masuko naman ko na siya. Isos mga isa ka bulang gatas na matay. Matay. Akong gikwenta-kwenta ng gatas. Mga 10 milo ng gudagay ko to ako. Ito mang dili ingog. Ah. Wala. Ito untong na sa to na nila. Nane sa una lang unang panahon. Bulungon kay na. Dinhay. Nakigatas din nga sa unang baka. Lamig ko ah. Kung dilid ko ano. Hindi nahilig ng labot. Balik mo na yung kasi sa to ah. Okay ra na kay. Kuha. So, yan. Gawin na akong ana-ana ng agik-ik anang kilid. Sarap naman yan. Gahapawan ako kagwanta kay gani nga mo kung katapad-tapad niya na natulog. Pero hilom radyo ko. Kusig tugaw. Balik niya sa kulot niya. Depende naman ang giniyon niya paps ug maka lugar ko ani sayo kay naman ko kay tsada ba yun. Wala man pod. So mga kasi ako man may pamalhin. Haring solop, haring among ubos. Naami hari lagi. Yung papi board so pailigo. Awa po gani pakoy ligo pud mga paps kay tugnaw kayo. Bahala og bolay ligo basta kay maka-vlog. May gingon sa serbisyo anong paglingaw nila. Wala gipiling oras, wala gipiling panahon. Anytime, anywhere. Kahit saan, kahit kailan. Serbisyong totoo lamang. 24 oras. So, karon mangulit na may kayo. Mga pingi. So, hi guys. Sus na akong matayin tao ka. Malhin-balhin sa kandeng, you know. Oh my God, it's very sulaw. Sa harita. So, mga paps. Narapoy ako ng amot o giun sa kuanay. Tapat-taparan mong kuno niya. Sauce ko ginoo si Papi Board. So, gila may hanaw. Hey yo. Hey yo. Kumusta naman mo? Nugay-nugay na kung wala ka-upload sa akong vlog mga paps. So kato ako mga subscriber diha nga subscriber ni Provinciano Siao. I miss you. I miss you so much. Woo! Si Boy Tapang ano. Naaman siya ay mura day yung bagong update ng concert. Si Sures. Oh. Pero wala diyan na mention gitu yung sweldo. Dili magupod may mag-mention kung pila sweldo ng subscriber. Magana. Nabat gito. Dagko sa ito. Napakadagko gigo ato niya. So, flex na ko ng tanong ni mama. Hey yo. Bird's Nest, Wave of Love nga dako nagulang na kini. It's been 4 years old. 3 years na 4 years na. Pero nalayo siya kay ting init. Pero once nga mapasilong po na wala na. Ano ako mga tanam ni mama. This is Bird's Nest nga naagyoy daghang sagbot. Wala na maatiman kay busy man po. Pero kuha na ni mama. Dayon. Here. Mga tanaman. Melialoni. My moonlight and this is Kalatia mo ko eh. Sila, Sensation, Elephant Ear. Wala na ko kailangan na mga variegated lang. Agi prank si Cobra. This is my kasabwat. Cobra. The Cobra. Gamay na laman migtanaw, mga gagmay na laman lagi pampadapli ni mama tong uban. Congo. Oh, this is a red Congo. So, Black Sambo. Tinkerbell. That is Tinkerbell. Ayun. Kuman. Kare Tinkerbell mong gihapon niya. Kare kani siya may
Barigite ng elepante ron daw na. Kasi mga paps, ganahan mo aris balay, dakan kita naman si mama. Pero murag, di ba po uso ka ng tanong ron. Pero, may laing lingaw diha ba? Mga tanaman. Taon ba sa Sa usuntan? murag dapawon po do. Sa ngalan ining murag gidapaw ng dahon. Ato itawag naman ang mga paps mo kasi og dapaw-dapaw. Dapaw. Aray, yung mga singalan ane. Ano ko kailan ane, mga dagko na kasi Kuan dire. Senado ni siya. Okay re, Senado po din apil. Senado. Suito na si Salak. Kani amo ang badyang. Kana badyang dako na kay siya. Original nga lang na Albo. Oh, Ano siyang brigated? Albo na siya. Albo. Albo. Bagyo. Giant. Kuan, Si giant. Sir Salak pa bagyo-bagyo. Bagyo. Giant. Pero Alopecia. magit siya gibagyo. Ora siya gibagyo mga paps. Tanawa gibagyo kan. This is kawayan yun siya, kawayan. Muna siya gitawag og bamboo stick. Bambus. Kana siya. Kanang lucky plant pero ang iyang specific name is ano to? Kita ning kuan, Mickey Paper Mouse. Rose. Oh, this is Mickey Mouse. Ang Mickey Mouse. Oh, Baby Mickey the Mouse. cute Mickey Mouse. Mang gitawag na siya Mickey Mouse kay makita mo ni Mickey Mouse. Ay, kuan na. Ano bang iyang Iko. Kana siya. Kani yung mga tiger mo kuno ni. Ay, zebra ne. Kani zebra. Zebra. Kay iya ang kani murag zebra. Sada ka. Kaya kung iyang mga Big Roy. Mga Big Roy, Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. ni. Mga Mr. and Mrs. siya gitawag ni Mr. and Mrs. kay tungod anang green pero Green. nakalimot na Tuloy naman kasi ako gitawag sila Mr. and Mrs. Kay kana sila kasado na. kasado naman. Kani is kuan. Pobreng kahoy. Bitaw na gitawag og broomstail ni ma horsetail. Gitawag ni siya horsetail kay mura siya tumoy og ikog og kabayo. Okay? Kasi mga kuan, mga common na mga common. Pero napagid kani lahi po na. Lahi po na siya. Green velvet, you know, sensation gihapon. And the green velvet sensation. So ang ako ginggikat sa daan hanilang taon mabuntag mga pe. Kaning mga mayana ni Mama Jai. Sada kay silag managhan niya manguan kay na Ginoo ko bayot ganahan jud ko. Dito nga pas sada kay ng mga mayana tanawan mulintak sa og mainitan na mga alas 8. Na kaingon gyud mo og mura ra ba gyud og kana bang og mainitan sila murag mo sidlak ay kana bang murag mo lintak gyud na ilang dahon og mainitan ay na di mo mutuo na ko no ninyo Kana pa, sa mga paps, may kini mahal ko na. Ay, pitugo nga lahig klase na katong sa dili wala nga di pa sa Amerikano sa nuwan ko na. pero iyang gipailandong ni Mama kay dili na paras ng klima sa unag karon sa una is a little bit maulan-ulan pero ngayon sobrang mainit na so dapat dili laho ug mainitan manggaling siya slight ra dili nang lahutay gyud nga direct rays from the sun kay malayo sang dahon bisan bitaw minus mig tubig hani usay mamubo sa ginamong mama bahalgoy kalaba luoy man sa mga tanom na and then dapat wapat na human panay pangpadaplay na mga White Orlando. Common na siya, common. Kani siya mga common plants na. Kani mga common. Pero kani amo ang Black Dragon. Insulto kay nako kay black akong panit. Red Orlando, you know. Kana. So, kare last. Yeah, baby. Gipang palandong wala na namon ibahig-bahiga kayo amo ning ikon og kuan. Luoy kay sa init, malayo silang dahon mga papi. But if mo balik ang ting-ulan, balik na po namon iguan sa mga kilid sa balay. So, ako nang taganan ni si Sir Provincianong si Aw kay mga pisa mi mga paps. O karon mga kasiaw, di nila kutob ang content kay mga pinapod na. Kanito parang uban may kanumanan o kanito parang tabi o may katapusan. Ingon mi kaninyong tanan nga mga piyo sa may dahang salamat ning buntag kanyong tanan. Bye-bye.